Sa pipila ka mga delegasyon sa Batang Pinoy 2025 nga dili na gayon igo ang ilang budget hangtod sa katapusan sa torneo. Kini ang nahimong pahayag ni Conwell Diestro, head sa Capiz Delegation. Matud pa nakuratan kini sa dihang nahimong mainitong hisgutanan sa ilang lugar ang paghatag ni Mayor Lori Di Pacquiao og bugas, canned goods ingon man 2,500 pesos ni nakalabing adlaw. Human nasayran nga kulang na ang ilang budget alang sa pagkaon. Aminado ang nasampit nga kulang usab ang training and food allowance nga 3,000 pesos nga ilang nadawat gikan sa LGU Capiz alang sa sobra usa ka semana nga pakigbansay sa Jensan. Luyo sa ilang sitwasyon, nagpadayon sila na irepresenta ang probinsya. Naghinaot na lang sila nga madawat sa hinanaling higayon ang pending allowance sa ilang gobyerno. Pero sir, hindi namin hinihingi. Usa siya, yun yung sabi ko sa kanina na maganda ang ng Jensan sa amin dito. Yung pagkup-kup ba, yun. May budget kami na binigay ni Gob, pero nakapending. Hindi pa nabigay. Yun yung isang problema namin. At isa pa, yung coaches namin, well-versed yan sa lahat ng situation kasi from the very beginning, bago umalis dun sa amin, with or without budget, in their own decision kung aalis or hindi. Yun. Kasi since sir, hindi talaga yung budget namin sa probinsya namin eh. Sa bahin usab ni City Administrator Shandy Lido Pestanyo, andam ang LGU Jensan nga mutabang sa mga delegates nga nanginahanglan. The city is there to support them. Marami tayong natulungan ng mga LGU na nagpaabot sa atin na medyo kinulang na sila na talagang sinuportahan natin. Binigyan natin ng pansin ang kanilang mga hinaing. Duga pagpaklaro ni Diestro, ang nadawat kahinabang gikan kay Mayor Lori Di Pacquiao ang dili nila gipangayo apan inisyatibo sa LGU Jensan human masayran ang ilang kahimtang. Mga katropa, palig-unon ang panglawas, mag-Santon plus Golda. Alang sila kay usab Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario, XFM News.